Yo! So today's vlog kay dili about sa mga cute-cute, din about sa mga chuchuy, na dili na about karon nga vlog kay about sa laag, about sa kaon, about sa tanan katong mga nag-diet. Loy kay mo kay piti-piti mo karon nga vlog. Ha? So ato rami kay ato may opening sa among barkada nga pungpungkuan. Nakakuha may pisto dito kami Edison. So magkat-kat dito. First ko ano mong pupungko. Mga to mi og mga to mi mountain view kay team building namo. Dangkang kay kwadtuan takapoy kayo. Kapoy jud kayo. Di ba? Unsay mga storya nila yan? Kapoy jud. Kapoy. So ato na be. Alright. So nanami sa ginabot with attitude sa Guadalupe. Asa ni pa? Nami mga pisto rin. Mag-isa itong ganahan mo kaon. Ligo ane. Dinako ni mo. Wa kay ligo. Dinako ni mo. Wa kay ligo. Sa'yo masurya sa mga ganahan mo kaon. Ari mo diri, pangaon mo ginabot, tas Guadalupe. Yes sir! Kayo! Dapit ni siya sa Bisayan ba na siya po? Bisayan? Angan? Bisayan? Dili, narito sa unahan ng Bisayan. Bisayan. Tanga! Paano siya diri? Hipólito Street. Hipólito Street basta. Padong Bisayan. Oh, Padong Bisayan. Kilid sa simbahan. Kilid sa simbahan. Kilid sa simbahan ha. Ay, timan niya. Mga amor mo. Alright, dadre si usasad sa among pinakagwapo na tindera. Sinang Barbs. Siya din ang Barbs, J-Lo. Ako na sumuhin, Japanese. Japanese. Wala siya. Hi. Palit mo diri ginabot. Lamig kay Guadalupe na gwapa kay tingko ano. Maayo gwapa kayo tighimo, tingko anong sige wa Bombay. Dili magluha mo na yan, talent di magluha sa Bombay. Basta mao na to ha. Are mo dere kung kinsa to nga taga Guadalupe or sigdi taga Guadalupe, are mo dere. Ha? Alright. Little do you know how I'm breaking now you fall asleep. Little do you know I'm still haunted by the memories. Little do you know I'm trying to pick myself up piece by piece. Little do you know I need a little more time. I love the way you activate your hips and push your ass out. Got a brother wanting it so bad I'm about to pass out. Wanna dig you, and I can't even lie about it, baby. Just alleviate your clothes, I'm the fly about it. Catch you at the club, your hips have got me feeling, body talking. Nga nagtawag riha, oy sus! Kaguliyan na kanina po, kaguliyan. Ay klaro. Wakanda. Makandam na kanakay tao. Paita din ang laliw na maligyan kinabot eh. Ito ba yung diwat? Are mo, bahala magkaguliyang may basta taga na mo sa inyong mga order mo. Kami na bahala ninyo. Dagan may free pizza, dagan kayo. Nag-order pa na mo gikan sa gawas. So are mo diri ha. Katultol mo sa Guadalupe, Dapit, Loyo, kilid sa simbahan niya Padong Bisayan. Nara dayon makit-ara dayon inganig naong makita na dayon blue pagitaang ginabot with attitude. Alright. So dili ko magdugay diri kay
Mga ka, napukilaan lakaw kay team building sa among team. Mabit ang team building. Sa kusina, so mato ko ron sa Mountain View, kaon na sad. Kita mo ron niya. Ako rin sa ipakita. So, napakoy kwaon, lechon belly. Pait. Ngayon bitaw ko ganiha, dili ni kuan chuchoy na laag, kuan nga laag, kaon mayo laag. Di ba Sid? Kaon mayo Sid. Kaon mayo no. Oh, kaon ni mayo. So, wata ato na mi. Alright, padung ko meet up ni Jeff kay na niyang lechon belly. Akong kwaon para ato mi og kuan. Ato mi og Mountain View. Tara siya. Jeff. Ay. Nami pa siya deliver. So, mali ang lechon belly at sa mga storya ning mga deliver dira. Gamay ang kamera. Nagtutuos kalami. Sus, mao ni mo deliver. Di mo ganahan. Hindi kalami kaya disadnan. Sa itong storya sa itong mga ganahan mo order diha. Unsay nga sa inyong kuhan? Sibus. Ngan palang daan. Magpangiyot. Kasi kalami. Sibus. Lechon belly. Link lang ako ang kuhan. Mga details. Pero kanipila niya itong kuhan. Good for 2-3 good for pila 15 to 20. Limang ka? Ha? Kung ganahan mo ka na sim order, plus lang 200 ha, para delivery. Alright! Salamat siya ba? Bye-bye! Salamat! Alright! Nanabis Mountain View. Mountain View. Mountain View. The view of the mountain. Gago! Alright, Mountain View. Yeah. Sabi na mo na entrance. Wala na entrance ko no? 100. May pang sikyo, may pang sikyo. Ano? Natugra. Brad! Sama Brad! Basta na mo, mama. Taro? Asad, uy! Alright! Lele! Nakaligta lang umangot. Asa ulit butang? Ay, dito na. Kasi mo anak lingin. Ugaping. No. Nagon eh. Wala niya nagon. Ay, dili. Nilak ko. Nalagyan Miss Mountain View. Hi! Ito, naghanag-yagyan mo lasang-lasang man sad. Usa sa mga abot diri. Pero maragabawan mo asa padong diri tanan. So, di ba? Ingana na. Ingini. Pura din nakita yan PL. Pakita mo ang view. Ambot mo kamutan na nakari naman mo. Kumo na kay Mountain View. Sure, nakara na sila. This is... Nakari na mo? Listen na ni Anhion. Ambot lang kay ako rin pakita ang lugar ron kay ligo-ligo mi dito kay init na kayo singot na kay kong bogien. So pagkatawa dai. Dapat juga yung mga amigo dari mga taga Ramos. Shout out mga taga Don Pedro Quick. Holmes! What's up? Gusto ka? Gini ka magkunin mo. Hey, taga Don Pedro Quick represent.
Love! Ay, kasi kung mo. Ah, sila rin, no? Ay, sila rin. What's up? Ganyan mo dali? Oo. Hindi sila. Ako pa sila. Ano na dyan? Oh! What's up, yo? What's up, yo? Abot naman buwan, abot naman. Birthday kidang! Birthday kidang! Birthday na kidang! Birthday na ko! Oo, kami nagsabot rin pero naabot namin kay kabaw ka sa anak ng mga dato, magkabot na. Boom, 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 boom. Now tell me what you gonna do when it ain't nowhere to run. When judgment comes for you, when judgment comes for you. Tell me what you gonna do when it ain't nowhere to hide. When judgment comes for you, 'cause it's gonna come for you. Looking for water, easy see something Charlie. Little boo guy got him, and I'm gonna miss everybody. Jeff, lami kay mong kuhan, Jeff. Lami kay mong lechon belly. Muna na ang ending mo. Shout out din Mr. Tanan. Shout out din ni Neil Grumo sa Bohol. Shout out si amigo Goods Paray! Goods Paray! Honda! Shout out! Shout out si mong classmate yan. Oh, mga andawata! Shout out sa mga classmate! Uy, shout out kay Kidang! Happy birthday! Shout out kay Abi Maria, ako Mika, sa Muking Naong, Tambukig Apig. Shout out. Lami na kaya mo dahil sa matipyo, tok na ako kay Santa. Adto namin! 1, 2, 3, go!